unsa ka kamabinantayon. Sama sa pagkamabinantayon ni Bisor sa assembly line, sama sa kamabinantayon sa imong ugangan samtang galuto ka og sinigang. Unsa pud ka kamabinantayon kung ikaw ang treatment partner ni Mrs. o ni father o ni brother o ni sister. Grabe ang kagaw nga dala sa TV. Mao ang pagtambal batok ni ini, inana pud ka grabe. Matambalan ang TV, adlaw-adlaw ug mulungtad sa at least 6 ka bulan ang pagtambal. Depende sa klase sa TV nga ginatambalan. Maong kinahanglan magmabinantayon isip usa ka treatment partner ni Mrs. o ni father o ni brother o ni sister. Dili gyud kinahanglan malat-angan ang pagtambal. Tawagi ang imo nurse o doktor alang sa libre nga supply sa tambal sulod sa usa ka bulan. Bantayi kung naa siya masinatian nga side effects. Matambalan ang mga side effects, mauhatagi kini og igong kabaskog og kalig-on. Aron TB-free, ayaw lat-angi ang pagtambal. Isip usa ka treatment partner, magmabinantayon kauban ang tender loving care.